Yawa og si Kristo nag-istorya ang demonyo naghilom to. Kung di ka maghilom, basta sila ba pa kaniya? Sige, again. Sa bagong tugon, kung kulsa ning Babylonia. Basa. Sige. Pagkana yung masahod. Kaya 18. Okay. Yes. Ano yung Babylonia? Okay. Unsa man diya? Iya, masahod ng pagkano. Og sila mutindog nga magpaantaw sa kalisan sa iyang pagantos nagaingon. Alaot, ikaw nga bantugang syudad, ikaw nga gamahanang syudad, Babylonia. Agoy! Ano yun? Abot ang hukom, batok kanimo. Kaning Babylonia, ano ma? Dako kayo sa labutan! Okay, sige. Ano isyo? Yung isyo nito. Isa. Ato sa ikaw. Tapa. Ang atong abang isyo about Babylonia o San Pedro na ato sa Roma? Babylonia may mga Yun magkaroon na ang Babylonia pagano. Kanang gitawag og kanang Roma nga gitawag og pagano. Wag gyud na hitabo ang Kristiyano na. So ang Babylonia mauna ang gingharian sa kalibutan kay pagano god, di ba? San Juan mismo gipadayag gihapon. Sahon na to. Sige, tuminaw. 15. Panginaw pa mo mga estudyante. Unya gipabigod sa kapitong anghel ang iyang trompeta. May singgit dito sa langit nga mingon. Ang gingharian sa kalibutan nahimo ng gingharian sa atong Ginoo o sa iyang Kristo. wala man. So pero man nakatuloy ka pag siyaray. Balik ko na ko ha. Sa unang siklo ang nasod nga Roma, kami malagi mo. Kami na ba? Sa unang siklo ang nasod nga Roma pagano. Maabitaw giwalihan sa mga apostol. Si San Pedro mismo naabot dito aron pagwali. O niya, ingon po din sa San Pablo, kamo nga taga-Roma, gitawag sa Diyos. So kanang kiingon nga mga Romano din na nag-refer, kiingon ninyo nga, ang Babylonian bigaon, refer na sa nasod nga Romano, dili sa pagtuong ng mga Romano Katoliko. Ayaw sa. Paminaw, karon. Pila katuig ang battle sa mga Kristiyano against sa mga paganong Romano. Kabalo mo o wala? Awak po ni kabalo. Wala kabalo. Ang battle sa mga Kristiyano against sa mga pagano, nidul ang 300 katuig. Humana ang pagsulat sa Biblia. So, ang conversion sa Romanong pagano sa pagka-Kristiyano nahitabo na after Constantine. Mao nang giingon sa akong gibasa ganina na ang kingharian sa kalibutan nahimong kingharian sa Dios. Gawas man mo ana, disgrasya mo kaya. Wala. Sige, kamo. Ngano man, Una lang mo digawa. ngano man, nga niana siya nga ang Roma, anong suko man siya nga babaeng bigaon. Kaya ang mga tao dito nagasimba sa mga Diyos-Diyos na binuhat sa tao. Unahin. Mauna. Pagano Isa ba nagsundo ka na ron? Kami. It is a fallacy of non-sequitur. It does not follow. Nagkristiyano sa panahon It does not follow. Nga naman, na ay mga nagsimba nag-atubag ripoto pero dili mga pagano.
Example, kinsa man, mga Hudyo mismo. Nagsimba sila sa altar sa Jerusalem, nag-atubag ribulto. Sa iyo, sa paminaw sa mo. Paminaw, para saya ka. Paminaw. Pagpalalitan, Josue Kapitulo 7, versikulo 6. Si Josue ni Simba, nag-atubang sa arka sa paminaw sa lagi mo. Lagi ni pahit ninyo ganun. Paminaw. Pahit lagi ninyo kay kusog kayo mo, naamoy tawag ka ng interes sa pangatati. Hindi mo kabalong ang hinaw ba? Paminaw. Niya. Balik ko na to ha. Dili ang tanan nagsimba, nag-atubag larawan, pagano na. Kaya paminaw sa ang yawa og si Kristo nag-istorya, ang demonyo naghilom to. Kaya hindi ka maghilom, basta sila ba pagkaniya. Sige, again. Dili ang tanan nagsimba, nag-atubang sa larawan, pagano na. Kaya ang mga Hudyo magsimba kaniya to, mag-atubang begbibulto, katong arka sa kasabutan, diin dito ibutang ang kasabutan sa Dios. Naiributos kirubindo kabuok. Ang templo, Dos Cronikas 3:6 o 1 Hari, Kapitulo 11, 11, versikulo tawag ini nga 13 hangtod sa 14, wala masayo pa. Okay. So karon na ay mga ribulto nga na ako nabasa. Okay na. So balik ta. So karon. So dili nagpasabot nga magsimba ka mag-atubag ribulto pagano kana. Kanang Romano, kani ato nga di pa Kristiyano, ang ilang pagsimba sa ilang mga ribulto, ilang Diyos. Mao nang gitawag og Diyos kay pili tinuod nga Diyos. Karon, ang mga Hudyo kani ato nag-atubang sa larawan nagsimba, wa man sila makilang nga Diyos tong larawan. So therefore, katong larawan o ribulto dili to Diyos. Kumusta man Iglesia Katolika? Nag-ilabang Iglesia Katolika nga larawan Diyos? Wala. Ang gisultis pagtong Katoliko, now this is the Catholic faith. We worship one God. Wa ni ingon nga, we worship many gods including the images of statues. So nagbutang-butang mo. Lain pa. Mao bito mag-ampo magsimba mi, amahan namo na akas langit. Di gyud mo ingon nga, amahan namo gilansang kas larawan. Bitaw. Nga naman, tungod kay ang Diyos sa giilas Katoliko, di ng riboto. Pero ano na ang riboto, kaya nagpadayag ka na sa presensya ni Kristo, kay mong pag-Kristo, 17 anuan, ang nagpasinuhog ka ninyo, nagpasinuhog ka na ako. So mga anak ng mga riboto, dili, ingon nga Diyos sila, kung dili, nagpadayag, nagrepresentar ka na sa mga tao sa Diyos, na naay koneksyon kang Kristo. So kanang inyong gibasa nga, Diyos, may labot Romano Katoliko, ano? Bitaw, may labot.